Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma, Karon! imo kong ihatod o dili. Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Hoy! Oh, sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? Oh, may nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Kuha, samtang ni apa na sa sudang bakia. Lami na, dako kaayo. Ihawon ta na, himuon na tong adobo. Usahay ginoo ko, adaan pagi ko. Layas ki! Bakay layas pagdali. Layas samtang mahigayon ka pa. Luwasang imong kagulingon. Dagan! Unsay dagan? Imong kinay ba ng baki? Dagan gyud, ha? Dagan gud taon nga dili man ni makadagan. Lokso noon. Pero ano siya makahigayon sa paglukso. Kaya ako dang gidayba. Buhi siya. Buhi ka ng baki. Buhian ko taon. Buhian ko ni human ako ihawa. Sa ayaw. Ayaw pag binuwang ni siya. Makahilo na. Kay ba ko mukuha asang dapita ang makahilo aning American Prague nga dako kaayo. Ay, dili. Dili lagi mahimo. Mahimo gani. Naglain imong tiyan. Musamot imong tinanak kung imo lang adubuhon. Mantika ko na. Bawal nimo ang mantika kung maglain ang imong tiyan. Mga bigyan, sige na. Ambi na, buhiin na. Iitsa ko na sa gawas aron makabalik na siya siyang gigikanan. Dili, di ko. Ha, di ko. Ganihan akong nagsigigit, sar. Nahurot na nga akong gikaon, sukad ganyan buntag. Maong gigutom na sad ko, og balik karon. Og kaywa naman tay sudan. Kining bakia ang akong ihawon. Og maoy akong isudan. Dili mahimo. Ay, grasya! Grasya nga misod sa among paniman. Ginoo ko ang baki.
matadtaran. Diha ka baki. Ayaw paglihok kay Pikason na ka. Oh! Mitakilid ang baki. Kanahan. Kay bawas ang mulihay ni baki ada. Geng nang ayaw paglihok. Diha ka lang. Steady ka. Hayang diha. Ha? Santa kuhon ta karon. Hayang! Di ba yata ka may mong kuptan kay mauna yun ako ning tigbas kaya akong kamot. Puyo! Hayang! Mitakilid na sad siya paingos pikas nga bahin. Tabagha ka man kabakia ka. Kalihok ba nimo? Di ka makasabot ingnon nga ayaw paglihok. Unsa man gyud gusto nimong bakia ka ha? Paluok ka, ha? Lisi, ayaw, maluoy ka baki. Buhi siya. Ayaw siyang luok ka. Tabaghak ni bakia gahig o. Ibuwag ko ng iyang o sa iyang lawas. Okay, nanti kang ayaw. Ay! Da. Kanahan! Higitok mod ko nimo. Nabuhian na nako ang baki oh. Milokso na. Kanahan ka po niyo nga, kanahan ka. Ang akong adobo! Lisi, unsa ba? Ayaw lang ko ang baki. Balik dire! Kapoy na ko sa sigigdaw eh. Kapoy sigigdaw niya, diligya po ko makatog. Pagpangi lang una ko, be. Mahanggap ko labas nga hangin sa kawas. Ani lang una ko maglingkod-lingkod sa bangko din sa kawas sa pay. Ngani arakilid sa pultahan. Lawom na yung gabi eh. Kay mingaw naman ang palipot ug bugnaw na ang hangin. Kung dili palang peligro nga matog din sa gawas. Ani yung ko din matog kay bugnaw. Wa na yun mula ag din si Tina da. Wa na hinuong ko'y masugo. Nanluod magkitinuon ni Mapayhana oy. Da, bahala siya oy. Magdili ko makalihok kung wa siya. Ay, makalihok lagi pero kapoy. Labi nagmay ganahan kung kanon. Nya init kayo. Dili ko ganahan nga mulakaw. Naunta si Tina nga ako masugo. Da, bahala ka oy. Ay, yun na. Hayag palagi ang tibok. Tibok bahay nila ni Pia. Ansay na, Oh. Saan na sa gawas nila? Nadapit sa ilang kapayasan? Klaroon ko gani, Bi. Barugan ako, Bi. Aron malantaw na ako og tarong. Saan man na? Hala! Saan man na? Ungo! Nagtuwad! Hala, may ambak! Hala! Ungo! Sigbin! Abat! Kung kahimsog sa kalawasan ng isgutan, SED Panyawan Plus na. Hiniusang mga makatabang ug kusgan nga mga sangkap nga panyawan herb, luyang dilaw ug mangosteen. Anaa karon sa usa ka kapsula, maayo sa kahimsog sa kalawasan. Partner nato sa atong pang-adlaw-adlaw nga dasig sa kinabuhi. SED Panyawan Plus. Hinimo kini sa SED Marketing.
Talog, wala siya makadungog sa akong pagsinggit. Ano, uy. May tagwa lang siya magkapatid na ako. Kamurag, nadakor ba ito akong pagsinggit, ha? Pero muragwa naman, sad. Kaya naman gyapon, oh. Nagsigim siya tutuwad. Hala, mga bat man ka na diha sa ilahang piya. Oh. O baka ha? Usa nila ang apat? Oh, kailangan makuhaan ako ang video. Ang akong cellphone, videohan ako ka nang nagtutuwad sa unahan. Tuo kang lunganta kang bakia ka. Dumot na ni. Samot ang gutom ko nimo ha. Pagukod-gukod ka. Karon ka lang. Masigbo ang tagani kag balik ron. Isya, tagir kag laho sa ka. Nisi, puyo na taon, oy. Action, singpon tuwa niya gabi na. Hilom yung puyo diha. Diha lang ka. Ayaw pagdool dire. Hala, naaray. Maghinay ko. Madakpan tanagyod ka. Pagyog ko nga mga ungo mo! Agay, naumod ko. Inahak, nakaambak na sa dambaki. Kasamok, kinsa ba? Ikaw tong kalit nga nitingog diha ha. Ime, ogon sa nang imong giangon, ongo? Ako, ongo? Oo, ungo ka! Nagtuo kang wa ko makakita nimo? Hoy, kita ko no! Ganina na ka nagsigig tuwad-tuwa di sa kasagbutan. Og niya ang ebidensya sa akong cellphone. Gibidyohan ta ka. Unsa? Nayabag ka. Kung magtuwad, ongo na di ay. Kay unsa pa man ni ay? Magtuwad-tuwad ka din ha sa gawas ni arong mga orasa sa gabi ungo ka. Og dili ka ikaw ra, kamong tanan. I-post na ko ni sa FB arong musikan mong mga ungo amo. Nayabag ka na gyud, babayhana ka. I-delete na ha. I-delete na. Dili ka nang naong nimo. Hay, bahala ka diya. Mga pamilya ungo. Ngiga. Di ay. Dili nimo i-delete ha. Gusto ka gyud action ha. Ambi na. Ambi mo cellphone. Ako'y papasa na. Kung dili ka mo delete, ambing cellphone. No, di ay ha. Dili gid ka, no pa. Agay! Bawa bugat kay ka. Ay, mahog ko. Agay! Naigo ka sa akong pagsiko, no? Niagay ka man. Uspan ta kay si Kubi. Usa to? Atot. Baho lagi. Danggit. Hoy! Kanay bahala. Ang sa danggit. Abutan sa namong ipanulti diha. Pawa na bigay. Ew! Pawa pa kita sigog. I-delete o na ng imong video. I-delete. Kay kahabwa o na sa daraban ni. Anhagin ko sa imong bukor-bukor mo itsar. Bahala ka. Ihurot ko gini sa imong buko-buko. No. I-delete. Alagi, una. I-delete na ko niya na. Delete na. Humana. Pawa na diha. Kinanimaho na kong appeal. Ups. Ay! Kaluon! Hugaway ka tigwanga! Ew pa! Patas ang laban! Nganong hilabtanon? Da! Kalagang punog siyang naong. Kaluoy niyang tanahon. Walang gana niya patambali sa mga katabang ang bunog ni Hari. Hinayan ako sa pagtambal. Niyago ko siya. Kitsoy. Ikaw. Imong gitambalan akong bunog ka.
naglihok, sir. Aron matambalan ako og ang imong mga samad ug bunog akong tambalan. Nganong gitutukan ko nimo sama na, sir? Nga naman. Nganong man? Nganong gitambalan ta ka? Kay amo man ta ka. Nga nung luyos ako gibuhat ni mo, Bonnie. Ingon ka man gihapon ni inik ka man gihuna-una ako. Nga nung kilabanan ko ni mo, kaganina. Bisan pa man sa bagbahad ni daddy ni mo. Itambalan ko ni mo. Pero ikaw, wa gani magkatambal sa mong kaugalingong samad ug bunog tungod sa mong paglaban ako. Ako way kaso, sir. Anad naman ko yun eh. Kung mahimo pala nga sawon ko ang tanang kumo sa imong amahan nimo. Gibuhat na to na ako, sir. Andam kang mamatay. Alang nako, Bonnie. Sa tanang higayon. I wish ikaw na lang ang nahimo kong amahan. Kay kun may kahigayonan lang ang usa ka anak nga mamili ginikanan. Ako ba ang pilion mong mamahimong amahan? Mao ba, Sir Harry? Said Health Testimonies. Si Mrs. Concepcion Entrina, 61 anyos, Tagalaak, Davao de Oro, nagpa-check up sa doktor. Migawas nga naghubag matud pa ang iyang tinai. Niinom siya og Sen Panyawan Capsule with Mangustin na alibyuhan. Ang finding sa doktor mao tong bag akinae o sige kuan oy butod. Dili sakit. Sakit gani. Palit na lang ko Sid Panyawan Capsule. Pag inom na ko atong tulo buntag udto hapon, naulian jud ko sir. Makatulog na ko. Salamat jud kaayo sa Sid Capsule kay nakatabang jud nagdako sa among pamilya. Sen Panyawan Capsule with Mangustin. Epektibo, garantisado, makaayo. Sen Panyawan Capsule with Mangustin. Mapalit sa mga butika. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat na Kurda. Spinner, Alwin na Kurda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gihapon kaninyo sa Sid Marketing Incorporated.